Kung di nimo ma-handle ang stress, siguradong maapektuhan ang imong panglawas. Mutaas imong blood pressure. Kung sobra na ang stress, musantop ni sa depresyon o kaha-anxiety. Dawata ang panghitabo. Life is unpredictable. Di nato matag-an ang panghitabo. Daghag mga butang nga mahitabo pa nga makahatag nimog problema. Ang hinungdan kun nganong na-stress ka, kay sige kag expect nga hapsay ang dagan sa imong kinabuhi. Ang expectation ang usa sa nakahatag nimog stress. Kay usa ka ilusyon imong gipangandoy. Sa ingon pa nako ganina, life is unpredictable. Kung naaman gani problema nga niabot sa imong kinabuhi, ay na sige yaw-yaw. Ay na sige reklamo kay ma-stress kag samot. Imbis na mo yaw-yaw ka, gamitan na lang imong panahon sa pagpangitag solusyon. Dali kaayong i-handle ang stress kung ingana ka maghuna-huna. Kabalo ko nga lisod dawaton ang negatibong panghitabo. Pero kinahanglan jud nimong dawaton. Let go of your expectations of how things should be. Allow things to be what they are. Choose not to judge what happens to you. Instead, believe that everything happens for a reason and that better things will always follow. That's the beginning of true acceptance.